Duta, pre. Paginay mo, paginay kay isog tayo. Din! Sige, ano mo maabot na din. Ala din, nasa Christina din. Ay, pagulat din. Kuhan ka si Christina din, oh. Ay, sunod-sunod ba? Kanahagbong ko. Sumukag, hindi mo na Christina, oy. Unyara ba? Unyara ka ba? Unyara. Ay, sa sigdol-dool re. Kimahagbong ta. Ayaw kay palabi din. Kimahagbong ko din. Unyara, sunod ni Christina. Nausa, man ka nga. Ay, sa kuniti ba? Kimahagbong ko. Laro kang bilbil, Christina mo. Buhay ang pisa ka pising din. Ah, grabe. Nagluka ni din, oy. Pero adventure kaya nga itong himo din, oh. La din. So, ayaw sa lagi sunod ni Christina ba? Sige na, magkakiat niya. Ayaw na ba? Den, sulata ko din, be. Dali, Christina. Uy, ayaw kay palapi din, kay mahagbong ta din. Wala, bahala na si Christina, dali, mahagbong din na sa naron. Bili ko ulo ko din, ay. Bahala kong biya. Mahagbong gina si Christina ron din. Bahala, ginasa din. Ano, apil-apil, Ako, makawin din ko din, yun. Ala. Ala, hapit na mahagbong din. Ala din. Ala, mahagbong din. Sir, duta na nga ni perminti sir, oy. Di enta mo klase ba? Nindot si mong mata. Balik-balik mo sa kuha. Di mo mga atog. Laing grade saan eh. Balik-balik mo sa kuha grade 4. Mao na yung style nyo. Kay kiat rin yung mga dula rin yung nasa yung unahuna. Uy, pagdali mo, diri na sa daw, nindot kayo. Dali ninyo. Dali. Duta, oy. Dali, Christina. Kung makabot ka, Dre, imuhan ako, dali. Ayaw ba? Dali. Sir! Dali. Tama, sir! Sir! Tama, sir! Huwag dali. Ala, si Christina din, hapit na. Agay! Nakagurgi dool. Dool, Christina. Okay. Sir! Sir! Sabi ka, Mr. Lil. Sir! Dali. Sir! Tuana. Takuag butok. Kalain mahadlok. Kahadlok na ni mahulog ni dagko na yun. Takuag buto. Bangon! Huwag nakakita! Buto din. Talawag na akong din. Kutingain na din. Patay, Christina, sus kagwapa ni mo niya. Masakitan ka. Bango na, day na diha. Christina! Dali na ba? Saka na dire. Naunsa man taon ka. Uy, sundo kaming duhang din ba nga ni makasaka gi dire. Sa mga ula-ula man ka mo bangon nga. Wa may nakakita ni mo gud nga nahagbong ka. Bangon na kay kagwapa nimo. Man dire lami kayo oh. Oh, lami kay latay-latay dire Christina. Sige na ba, dali na. Kito na si Dingding to oh. Sus, dali na dire Christina. Unatak ko ninyo ba? Guwana, nabunog ba yung gwapang iyong classmate? Sus, dali na gani. Abutak ko ninyo ba? Kamang jud. Gwapa bitaw ka. Dali. Tore, mukat-kat po daw. Kaya gaalang sa mga classmate nga gwapa. Tora, may kiat po. Mukat-kat yung basigway kaya. Sus, ginoko. Hapit na Christina. Ano oh. Ay mong pantay. Sangit pa sa Lusrida mo na. Ulawa mo yung estudantiya. Sus, makitaan ta rin nga. Imong panty ba? Nasangit! Sama nang. Sus, ginoko no eh. Nga nung magdaster magudri mga anhem tadi magdula mahulog ka para nahulog na bilangkad ka. Buak ni klaro kay buak. Basta lang yun mo. Pakipi-kipi pod. Saan na tanawa raw? Sir, higa. Kabalo na ko, sir. Kat-kat diri, sir, ha? Diri, sir. Oh? Sir, ha? Ato, sir. Tanawa, sir, ha? Sir. Tanawa, sir, ha? Sir. Ingang, Christina, oy. Kaabot na siya, boy. Christina, Diri nga sa do. dali, sunod na mong din. Diri na punta. Paginay, Christina, basig matagak na po ka. Kaya oy, gwapa ko na si Christina god. Kaya ka na ni Christina oy. Dali diri Christina. Yehey! Diyan na, Mr. Lil. Dali na, diha. Aksa dyan, Christina, roy. Nagkabaan ko si Panungog dito. Sigok-sok-sok ni Christina din. Yehey! Bukod Christina. Bukon.
Dali, Mr. Rel. Nato, uyugon. Di nag-apas na si Christina na ko. Budlay na makalaos na din. Ito, ara, naglisod na. Kapuyo naman na ron din. Dali. Kapuyo naman na si Christina Dali, ron. uyugon. Abot. Ala, bugtong, pisi ron. Uyugon. Patay lang na. Pastilan din. Og Mr. Neil, nganong inyo man yaga-yagaan ta ninyong classmate nga babae? Pastilan, digin mo mag-amping ba? Sir, tamang sir, sangit akong panty, sir. Jesus Maria Josep, na kadako ka nang bahala ka diya. Di ko magtabang-tabang nimo diya. Sir, nawiri akong panty, sir. May sige kasangit, sir. Unsa? Magstarong na bahala ka diya.